welcome sa itong tagnas pagtuon. Ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron madugangan pagyud ang atong kaybalo may tungod sa Ginoo og labaw pa kita nga malig-on sa itong pag-alagad og makahimo kita sa pagpahat ni ini nga kamatuoran ngadto sa atong mga kaigsuonan ug labaw sa tanan sa mga tawo nga giandam sa Dios alang sa dakong kaluwasan. Apan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa pagampo. Amahan nga langit nun, dalay ko ikaw nining pribiliyo nga imo kaming gihatagan sa gayon. Magkatuon si mga pulong. Salamat sa salabutan, pinagi sa balang espiritu ug sa inspirasyon nga mamadawat nga mahimong usa ka impluwensya ngadto sa pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo karon ug sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Welcome sa tong tanan nga nagasunod nitong programa Tagnas Pagtuon. Unang adlaw, Happy New Year gyud. Perting ninduta ang Dios naghatag kanato og mga pamaagi nga kita makahimo gihapon sa pagkinabuhi ug magadawat sa iyang panalangin labi na sa tumayong paglawas ug ligon nga pagtuo. Salamat kayo mga kauban dinhi sa tong Hope Channel nga kamo nagpabilin o ginaot ang inyong pag-ampo, inyo gyapon nga himuon alang kanamo ingon nga kami usab magahimo og pag-ampo ngadto kaninyo. Pasalamatan gyapon ako Ma'am Siay. Congratulations Ma'am Siay. Survival sa first Sabat sa 2016, nagpabilin. Thank you. Gihapon ikaw. O ginaot nga, ang imong pahiyo, magpabilin, o mo hatag, o signal nga, nahigugma ikaw sa imong mga kaila din nga dili na ka mo retire sa imong pag-alagad sa Ginoo sa telebisyon. O Dr. Roger, salamat po kayo. Thank you po. Malipayong bagong tuig sa tanan. Happy New Year 2016, no? Yeah, 2016. Kanang kanta nga bagong tuig, bagong kinabuhi. Nindot kayo. Usahay, bagong tuig, daan gihapon kinabuhi. Bago na gyud ang kinabuhi. Alang sa Hope Channel Philippines. Ato na gyud himuon nga tinudod kinabuhian kay mao man nagiingon nga dili lang tuhuan kundi kinabuhian. Bagong tuig, bag-o gyud nga kinabuhi. So, Happy New Year sa atong mga televiewers. Happy New Year. Og sa ato ang mga nagapaminaw sa ato ang nagkalain-laing istasyon sa atong Hope Radio. Atong pasalamatan ang ato ang mga radio stations. Sa tibok Mindanao nga kanunay nagasunod niini. Mudaghan na ra ba ang atong mga radio stations pila ka adlaw Ma'am Siay, pero ang nagpabilin ka ang naa karon ang Mati pinagi ni Pastor Vladimir. Congratulations, Happy New Year taga Mati. Og nagasunod ni atong programa ang DXHS Tagum City. Nga bag-o lang gihawaan sa itong manager nga si Pastor Setsuan na himo ng Communication Director sa Davao Mission. Sa tanan nga nagasunod sa atong DXHS, salamat kayo o Happy New Year yung tanan sa atong radio station din sa Digos. So nang kuha na matanaw man na sa South Philippine Advent College. Congratulations o salamat kayo nga nagpabilin gyapon kamo. Pinagi ni Pastor Kipanis og sa atong Valencia o Baguntaas ang atong DXBP Pastor Kabil nga dunay mga medyo dunay kausaban sila. To Sabat sa go management. dito sa meeting sa SMM, nahibalag nako si Attorney Tagalogin og sa iyahang pamilya og mga kaubanan. Uy, nagasubaybay gyud sila sa atong takna sa That's pagtuon. correct og congratulations sa inyo So, Happy New Year sa tanan gyud. sa ng mga Iligan, viewers. sa atong Iligan Station, ato ang DX MC, ang atong Butuan, Pastor J. Arellano o si Pastor Cobilo. Salamat kayo sa inyong pagsunod din ha. O ginaot ang tanan nga mga nagasunod din atong programa, atong panghinauton nga magpabilin sila nga malig-on sa pag-alagad sa Ginoo o mapanalanginan sila nining bagong eleksyon. Dili lang dire sa ato ang South Philippines, kung dili sa all over the world, All no? over the world. Kung asa man kamo karon. Asia, Europe, Tanan nga gasubaybay sa programa. Estados Unidos. Takna sa Happy pagtuon. New Year. Salamat kayo mga Bisaya nga mga katawhan sa Ginoo. Congratulations og dili lang maayo sugdan unta kini atong leksyon. Dili maayo unta sugdan sa tuig kay crisis man. Crisis. Pero labaw pag yun kay crisis in heaven. Murag di katuhuan ba? Wa man tay ma-interview ni. Wa tay makuha og idea og unsang hitabo ang na crisis din sa langit kay wa man poy isa may to ma-interview ni. Sa to pa, So, Pastor.
kaning krisis man ang ato ang lesson 1 karon, crisis in heaven. Ang krisis gyud ay nagasugod dito sa taas. Mao yung gipasabutan eh. Kini nga tong leksyon karon mga kaigsuunan, mga higala nga nagasunod. Usa kini ka sugilanon sa great controversy. Kitawag kini great controversy. So, di lang na nato lisod-lisoran ang atong unahunaan ni Dr. Roger. Ikaw ra ba gisaligan ako ni kay doktor ko ka. Ato basahon ma'am siya ang memory verse Revelation 7:10. Og na nagsinggit sa makusog nga tingog nga nagaingon, ang kaluwasan gikan sa atong Dios nga nagalingkod sa trono o gikan sa kordero. Kini nga pagkasulti ma'am siya pinadayag diretso na o pining sa tuig gihatod dayon kita dito sa pinadayag o kisultihan dayon kita nga ang kaluwasan diha lang sa kordero sa Dios. Yeah. Nakabantay ta sa New Testament nga dunay siltihon suwan sa Juan 1:29 nagaingon siya, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Tan-awa ang sa kordero mao na siya ang lamb dinhi nga gigamit nga sumala sa uban nga manggawali. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtanaw sa kordero, dili sa kaldero. Mao ni ang mayong balita. Mao na ba ang balita? Kay bisan pa magsugod kitag crisis, pero adunay mayong balita. Naanay solusyon may dito sa solusyon. crisis. Ang crisis nagsugod sa langit nga murag empty, blanco tamam siya. Kay wa gid tay makalap nga mga impormasyon og naunsa nga crisis ni ang balaang kasulatan aduna siya gipahayag og mauni angay mahibala nato aron sa pagsugod sa tuig bisag unsa nga klase nga crisis nga buot sa tong kinabuhi mahibalo na ta sa paghandle nini nga crisis. Amen. Ang atong tugkaron uting kayon og unsang hinungdan sa crisis. Unsa hinungdan og good news po ni siya kay naa day crisis bisan ang langit. Kasi madiskuryo na kay ta diri sa kalibutan ma'am say. Bisan sa atong kaugalingon nga gamay nga sphere sa atong panimalay nga sa diha nga aduna nay crisis sa panimalay murag blackout na ka. Di na ka makahibalo o puno dayon ka sa diskuryo, lunod na ka sa imong discouragement. Wa day ka kahibalo nga ang langit gani na may crisis. Usa ayaw pagka-diskuryo kay naay crisis. Gisulbad gani ang crisis sa langit. Unsa na lang crisis sa imong kinabuhi? Yeah, mao ni ang mayong balita. Ano man, may crisis sa langit. Kini nga crisis napiktahan ang yuta. Pero hinumdum mi nga ang mayong balita ang kaluwasan diha sa Ginoo lamang. Oh, So buti okay. pasabot nga kung pagtulon aning nahitabo, nakabalupod kita sa hitabo adto aron nga ang kasiguruhan atong mangkon. Mao na giingon nga gitagaan na kita daan og pamaagi unsaon nato nga mahandol nato og kanang klase sa crisis sa atong kinabuhi sa atong pag-alagad. Gipakita naman ni siya sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ma'am say. Sa imong relasyon sa imong sigataw matingala ka moabot ang crisis. Sa relasyon nimo sa imong mga kauban sa trabaho moabot ang crisis. Yeah. Sa relasyon nimo sa imong silingan, moabot ang crisis. Bisan pa man relasyon nimo sa imong anak, sa imong spouse, sa imong kapikas sa kinabuhi, moabot ang crisis. Gisultihan kita dinhi nga ang crisis sa langit mao ni siya ang crisis nga pinakadako. Nga tungod niini nga crisis nga gisulbad sa Ginoo, gitagan og dakong pagtagad sa Ginoo, walay crisis nga moabot dinhi sa yuta nga dili matagag kasulbaran. Yeah. So maunay usa ka maayong balita. Kay ang uban mag-suicide naman lang kung maabot ang krisis sa ilang kinabuhi. Dili ginangayan ma'am Pero Shai. sa tanan nga naka-experience siya og crisis, there is always hope. Amen. Ug kini nga leksyon nga padayag kini sa usa ka dependable nga virtue sa Ginoo, ang qualities Ginoo, ang iyang pagkamahigugmaon ni Dios. Di ba sa nangagi nga leksyon sa Jeremias, grabe man tong kinumbati na to sa mga pamaagi ni Jeremias nga gihimo na niya ang tanan pero ang mga tao perting gahiya po kayo. So taliwala ni nga crisis nga natabo, mo ni ang pagpadayag o gipadayag sa Ginoo ang tinuod niyang kinaya. Og ang iyang gugma Yeah. nga mao ang pundasyon sa iyang gitukod nga pamaagi sa kinabuhi. Pamalaod niya naa ang gugma mao ang pundasyon nga kun
imong supakon kini nga pundasyon sa sa imong pagkinabuhi, do nagi crisis. Ano na siya? Imong i-detach ang imong kaugalingon gikan sa pamagi sa Dios mamsay, mao diyan ang crisis. So ang crisis dinhi definition kini sa usa ka tao nga dito sa langit nagahimo siya og pagsupak sa Dios. Og ang root, Mm. gyud no? Ang ugat Imong nini. makita ang ugat gyud sa crisis dito sa langit tungod sa iyahang garbo. Rebellion. Oh. Kaibog. Kaibog, Kaibog. garbo, Beauty. Napoy bitaw dire beauty. Then tungod sa iyang beauty, niabot ang garbo. niabot ang garbo dayon, gahimo na din siya og Comparison. flattering and kining deception. Flattery and deception gigamit niya. Gagamit po siya ang atong dictionary, tricks. Tricks. Satan, ang atong ngalanan ma'am siya ay ang nagpahimog crisis sa langit, mao kini si Lucifer. Kaniadto Lucifer. Ang iyang ngalan, Upat. Lucifer. Karingan lang sa Biblia nga karaan nga bitin, Mm-mm. mao ang dragon Satanas. o Satanas. Pero ang ang nahibalaan sa langit, Lucifer. Lucifer pa. Mao na nga sa pagbasa nako nini, kada daing Lucifer, nindot nga ngalan. Kay bright and shining star, angel. Pero di pod pwede nga bisag nindot nga ngalan Lucifer, di pod pwede nga makadungog tag bata diri nga ginganlag Lucifer. Pero wala pa ko kadungog na suri-suri ta diri nga ang atong magsusulti karon mao si Pastor Lucifer. Warag negative ang connotation na Negative. ba? Pero kung imong i-define siya, Lucifer, maayo kayo. Pero Pero- tungod sa naitabo nga yang gihimo dito sa langit, maayo to ang yang meaning na usab ngadto sa Satanas. Pero adunay moderno nga guanana nga ngalan. Instead nga Lucifer, gingalan ng Lucy. Mana moderno. Okay. Lisod ay kung ang usa ka tawo gwapo kaayo, unya talented pagyud, unya sudlan sa espiritu, Tentasyon. tentasyon sa garbo. Mao na yung gitawag nga ngano nga nagpasigarbo si Lucifer, di ra bagid matubag ma'am siya. Ang tubag lang mystery. Mystery of iniquity. Inikit ya. Duha ra man kabuk mystery sa theology. Mystery of iniquity and mystery of godliness. Mao ra na siya. Wala na lang mystery. Ang atong leksyon nag-ingon nga nagahuna-huna siya nga he can do better than the creator. Sa iyang kaugalingon. Sa iyang kaugalingon. Sa iyang kaugalingon. Nagunaw na siya nga pwede pa ko mulabaw ani. Pero siya na-behold din siya ma'am siya sa posisyon. Position. Oh, mo na gayon nga gusto niya nga palabwan ang Ginoo sa dili sa kinaya. Ha? Yeah, Dili abilidad. ha? Sa abilidad. Oh. Palabwan niya ang Ginoo. Nagunaw na siya nga mulabaw pagid siya. Gusto siya mahisama sa Ginoo o mulabaw sa gahom. Manang resulta sa kaibog. Mm. Kung ang tao naibog gani sa usa ka butang, labi na sa gahom, maniobra niya, Mm. no? Daghan kaayong maniobra aron maangkon niya yang gitinguha. Usa So, mo sa nang iyang natabo. nalimutan nga siya binuhat lamang. He was not a creator. He is not a creator. Binuhat lang siya. Pero niabot ang kaibog. Mhm. Niabot ang garbo nga makahimo pa siya. Labaw pa sa iyang magbubuhat. O mo equal siya. Kanya kana sa ma'am iyang sa nga pagbubuhat. talan-awon, gisulti na sa tong diksyon nga kana nga mga talan-awon makita na siya sa ato ang palibot. Yeah, sa presente nga panahon. Nga dunay pangulo nga dili nimo matuhuan. Og imo siyang pakitaan og pamagi nga mulabaw pa kaniya Mhm. nga mahitabo tungod kay dili magina siya maayo nga butang nga imong himuon. Dunay dakong kadaot ni ana nga particular nga buhat. So naay mga kinaiya nga susama pod ni ana sa atong kapanahon. Makita sa atong kapanahonan. Ah, Di-display na siya ang display centers ni ana daghan kayo. Sa imong workplace, sa imong family, Wherever. sa ikaw. Sa gasa. Ma-display na siya nga mga kinay og dili ka na siya maayo nga pagpakita. Kay- Mao na nga nahulog siya gikan sa langit. Kay ang langit ma'am siya dili siya dapit alang sa kontrobersy. Imong makita nga
even 1/3 of the angels of heaven. Gikuha niya, Na-convince nituo niya. Na kung mabasa kag mga dagan nga mga teksto dinhi, kung unsa gid siya atong testingan ma'am siya pagbasa kining Ezekiel 28:13. Ikaw dito sa Eden, ang tanaman sa Dios, tanang mga mahal nga bato maoy imong tabon. Ang sardio, ang topasyo ug ang diamante, ang berilo, ang onyx ug ang haspe, ang safiro ug ang esmeralda, ug ang karbunklo ug ang bulawan, ang binuhatan sa imong tambol ug sa imong flota diha kanimo sa adlaw sa pag-umol kanimo sila naandam na. Mo na Okay. ma'am siya. Perfect ni siya nga gihimo sa Ginoo. Gihimo siya sa Ginoo nga hingpit. Hingpit. Gihimo siya sa dapit nga hingpit. Nga wa gyoy Kasaway. dapit wa posibilidad nga matintal siya kay hingpit man ang dapit. O magpuyo ka sa lugar nga wa gyoy manintal nimo. Unsa man nimo pag ang problema kay kinsa may nitintal niya. Mao na siya karon ang mystery lagi sa sin. Pero ang atong kalibog day kuno diri ma'am Shay, dili na gid ta magisgot pag dugang tukion og unsay nahitabo sa langit kundi atong tan-awon ang epekto sa nahitabo sa langit. Sa ato So- pa ang atong gibasihan karon nga doon na ginahitabo dito nga rebellion, ang basihan nato mao ang epekto dinhi sa ato ang kalibutan. So ang nahitabo dito, Wa ta nahulog kabalo. siya. Wa ta Di- kabalo. Ang Oh. Biblia nagapadayag na Oh. doon ay gubat. Pero ang Pero kay epekto ang nahulog man yun siya dire, mao na ang nakita nato ang resulta sa Resulta, iyang yeah. pagrebelde dito. Ngani ginatawag siya og prinsipe, Prinsipe. niining kalibutan. Unya ang iyang pagka-prinsipe ma'am Shay, giingon gid siya nga libre siya mo ato dito. Libre To and siya fro. man diri. Kada dayang to and fro sa balang kasulatan nga kung ining listen nimo back and forth, ang to and fro day gapasabot na siya nga siya may authority. Siya may tag-iya. Kaya nga no, maka-to and fro man siya. Kung ang tao adunay gihimo nga pag lakaw dito, lakaw diri, ani diri, lakaw dito na pod, libre siya. Ang meaning ana, doon na siya power, Power. doon na siya authority, doon na siya ownership. O kana nga klaseng gipakita niya, mauna siya ang gapadayag nga gusto siyang mo igsak gyud og sakto nga gahom nga mo kontrolar. matuman ang iyang handom na mahimong kaangay sa Dios. Mo na siya. Gusto siyang may sama sa Dios. So gani, Sa pagtintal niya pagkakamanan kang, lang. pagtintal niya kang ginisos dire sa yuta, giyang ko niyang kalibutan nga hatag kaniya. Kutob sa imong makita. Og mao pa na yang gihimo trickery dito sa Garden, Garden of of Eden. Eden. Si Adan og si Iba iyaging nadala ma'am Shay. To think nga si Adan og si Iba wa giyoy lama ang ilang una-una may tungod sa pagdisobey. Wa giyoy ingon nga nakaon nila nga murag naluya ang ilang mental faculty. Puros good supplied sila sa mga sakto nga nutrients pero ang virus sa sala ni apektar sa ilang kinabuhi. Mao na nga kung makita nato ang unsay resulta nga ang dahon nalaya, ang hayop namatay, ang tao nagsakit, nagluya namatay, kanang tanan nga mga dili maayo nga talan-awon nga nahitabo sa gitawag og mga intelihente nga mga tao. Resulta kana ma'am Shay didto gikan sa langit nga mao ang gubat nga gihimo ni Lucifer nga nahimo siyang Satanas. So ang gubat gikan sa langit nagapadayon gihapon hantod sa atong kapanahonan. Naghatag siya og Gubat danger. between good and evil. A war between Christ and the dragon. Oh, mao na ang great controversy ma'am Shay nga naghatag og kakuyaw. Yeah. Pero dinhi sa atong leksyon, kung imong basahon ang pinadayag sugod sa pinadayag 12:9, ang tanan nga mga danger nga gi-introduce o gihatag sa kaway, gihatagan og solusyon ma'am Shay. Kung lutuson kita sa mga sakop sa dragon nga mao ang yawa, ang Ginoo dunay gihatag siya nga solusyon. So walay himuon ang kaway, walay gihimo ang kaway nga walay gihatag ang Ginoo og Nga solusyon. solusyon. Muna nga sa Corinto 10:13 bitaw, 1 Corinto 10:13, doon nagingon din na walay pagsulay nga angay nga moabot sa tao
nga wala hatagi o paagi nga ang tao makahimo sa paglapos ni ana nga pagsulay. Sa kadaghang mga planeta, makaluluoy gyud ang kalibutan. Kay Matawag dire man na to. gyud nga dire man gyud Nag-entertain. gihulog ang kuan. Mao nang wo na butan siya wo. Oh, Wo alaot. Alaot. Ang Alaot. yuta. Pero di man pud alaot siguro ma'am siya kay ang Ginoo naghatag man siya og solusyon sa tanan nga pagkalaot. Alaot lang ang tao kung di gid siya magpabilin sa Ginoo. Katong solusyon nga imong ginaingon, gipadayag na dito sa langit. Ipadayag na Tungod ipakita. kay sa pulong ngalan nga Michael, mao na ang nakigkontra sa dragon nga mo si Lucifer. So nagmadinaogon si Michael. Og kini si Michael mao na si Kristo Jesus. Si Ginoong si Kristo. Si Ginoong Jesus. Hinungdan nga ang solusyon nga sa kadaugan nga atong maangkon diha lamang kang Kristo. Diha lang Mao kang nang Kristo. solusyon nga O gihatag sa ang Ginoo. gusto sa Ginoo ma'am siya Pastor Roger. Nga dili lang kita mo pili ni Ginoong Kristo. Nga siya lang atong pilion kundi ato siyang pilion og ato ipabilin ang atong kinabuhi Kinabuhi. kanya. Muna kaya nga, do not choose Christ only. Remain in Him. Muna, ang gusto sa Ginoo, magpabilin gid ka. Magpabilin. Kaya namay mayon nga, pilion niya si Ginoong si Kristo pero taod-taod nagbulag na po siya. Pilion nimo si Ginoong si Kristo og magpabilin ikaw kaniya. Mao na ang giingon sa Juan 15 nga siya nga magpabilin kanako magpamunga og daghan nga mga bunga. Nagmadaogon ang yawa diha sa kinabuhi ni Adad ong di Eva. Apan nagmadaogon si Ginoong Hesus sa iyang kamatayon sa Dito krus. sa Cruz Calvario. Ug mao Dito kani siya gyud ang ang total nga solusyon. redemption. Kani atong diksyon bitaw karon nga rebellion and redemption sa tulo ka bulan nga atong tunan, rebellion and redemption. Gisulat diri klaro na kaayo nga ang pagsugod sa rebellion, pagsugod adunay rebellion pero ang tumoy adunay redemption. Redemption. Mao na good news. Mao na angayan nga sundo nato dinhi sa atong tagnas pagtuon kay kun dunay mga pagsupak ang Ginoo nagahatag na daan og pamaagi unsaon nga adunay kadaugan sa imong pagsupak. Si Haring David nag-ingon siya, "What is man? Nga That thou art mindful of managad him." man kanako Ginoo. Oh. Kung atong ibutang atong ngalan, who is me? Who is Dr. Nomos? Who is Pastor Paulo? Who is Kinsa man, oh. Mrs. Aguinaldo? Why are you concerned of me? Kita mangyud ang masterpiece sa iyang creation mo na nga. Kita ang gadala. Pwede ra gud unta to nga pasagdan na lang ta niya kay nahulog wala. na ning kalibutan. Wala. Maghimo na lang taglaing tawo pero Wala. dinha nato mga kahigalaan makita ang unsa kadako sa gugma sa Ginoo. Amen. O kini nga gubat ma'am Siyay nga nagsugod sa langit, Padayon hantod karon. nagpadayon ng tudkaron o kita na karon ang mga Target. gitawag og target. Kita na karon ang iyang biktima. Kay gihimo naman niya ang tanan na may pamagi ang Ginoo karon kita na. Kita na. Tagsaon na tan niya ma'am Siyay, tagsaon na tan niya og gitawag devour. Pero wala gyapon say mahimo kun ikaw ug ako Anak kang Kristo. magpabilin diha kaniya. Ang In other solusyon, words, there is victory in Jesus. mao na alone. siya, mao na Kadaugan. og padayon kita og tungod niini nga kadaugan kinahanglan atong ipasa kini ngadto sa uban. Mao na hinungdan do na tay Hope Channel. Aron nga mapaspas og paibalo ang kamatuoran nga dunay mga kaguliyang tinuod apan adunay dako nga redemption ang giandam sa Ginoo. Yeah. Og kini mao na gusto sa Ginoo nga ato ang kunon kay maura ri ang pamaagi nga kita makabaton og tinuod nga kadaugan og tinuod nga kalipay og kitang tanan mo balik didto sa tiila ni Ginoong Kristo magpuyo kita didto sa langit London kalipay London kalinaw og didto sa langit hinaot magkita tang tanan atong paminawan ang usa ka binisaya nga awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Matagal lang sa atong kinabuhi, daghang mga hakit, mawala
pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, di mong tutukan. Ikaw makatindog nga maligon, luyon niining ka na. Daghang salamat Ginoo sa imong pagpakig-uban kanamo ug sa leksyon nga among nasabtan nga diha kanimo langgayod mabatna namo ang kadaugan. Hinaot nga kami adlaw-adlaw sugod ni ining tuig 2016 mabatna namo ang masuod nga relasyon diha kanimo. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa pagbalik ni Jesus, pailog lang yun nining tanan. Ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, imong tutukan. Ikaw magatindog nga maligon, luyong niining tanan. Padayon lang sa imong pag-alagad, kayang Diyos kanimo nagasaad. Siya mo balik kung ikaw hatagan sa kinabuhi, walay katapusan. Makauban si Jesus hangtod sa kahangturan. Pailog lang yun nining tanan. Ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, imong tutukan. Ikaw makatindog nga maligon, luyong niining tanan. Pailog lang yun nining tanan. Ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.